Illegal recruiter man na ito akong na-kontak. Uy, nak! Asa naman ka? Mo-abroad na ko, ma. Di ba, wala pa may sa kabulan na mong pag-process sa imong mga papilis? Nanawag naman gud ang agency, ma, nga karon daw among flight. Nagduda dyan ko, anak ba? Kapag na yung sa kabulan ng pag-process ni mo sa papilis. Padto na ko, ma. O sige nak, bagayo-ayo nak ha? Saan mo ka na? Mularga na ko pa. Mayo kay mo abroad ka na. Ning ay kang tiga tong cellphone ako katong po kay transformer kay gwapo ro pang biyahe ba. Adto na ko, ma. Sige nak, amping! Hey, pwede ko balo lagi na mula kasi DJ. Mau gani, wapay sa kabulan, larga na siya. Mayo kay mo larga siya kay ay to kung magtupad do kung miniba na transformer ba. Ikaw ba, mahan man ta ka, misyuso kay kanda ko. Huwag ka magunanas mo na kung maunsa to dito. Ay sige kuha nang sa kung sa diha. Importante na ang transformer na minivan ba, gwapo kay aircon. Illegal recruiter man na ito akong na-kontak. Punan ako ni. Sa'yo makakauna lang ko dream sa'yo, dili. Apit naman daw ka buwan. Basta kung anak dito, manawag daw ko, bi. Kasi greedy na to kung transformer na minivan. Hello? Hello. Ikalimti ha, nga kung kuhan ha. Transformer na ban kay excited na kay ko ba? Oh, pa. Apili pog cellphone po katong kuhan. Sige rin ko na itong cellphone ba kung gamit. Puli-pulihan na magtawag. Oh, sige. Napay amahan ako si pamugos ani yan transformer. Saan na lang nako ni karon. Nawag kong dito sa gawas kay siyaro ko si kwarta. Magduhan na siya kabula dito. Hello, G. Hello, yeah. Ako cellphone nga iPhone. Nasa naman? Na, hulat-hulat lang ya ha kay pag yung ko'y kwarta, hulat-hulat lang ang imong cellphone ba. Atik-atik din na siya ba? Sa abroad lang gani. Daghana kayo atik-atik ba? Hulata lang yun kay pag yung ko'y kwarta diri ah. Sige, magulat ko dito sa kuwang cellphone ha. Oh, sige. Pay kuya na ako ang cellphone niya. Sao na lang ni Ron. Ba't na kayo ulong sa'yo kung buhato na niya? Ayo. Sa may ato dong? Yung mga anak si Gigi, no? Oo, akong anak, ngano di ay? Na, nakulong oy. Sabay sa asawa. Legal recruiter, mantoy lang na sudlan di ay. Saan man ay nakurundong? Ano sa naday? Imong anak nga na priso. Napriso? Ano napriso man? Illegal recruiter man to ilang nakuyugan god. Daan para di ko. Bawa pa isa ka bulan nilarga na sila. Sahol man nato ron. Sus, kasayang sa transformer na ban. Illegal dito yung isudlan di ay. Ikaw ang kikaloy si mong anak na nasa gawas. Ang imong ginauna, transformer. Ma, nagpadala na si Gigi upang cellphone? Utropog ka. O kayo nauna si mong mango dito sa gawas. Ano man di ay? Nakulong. Nakulong? Gusto may sala niya? Nakuha sa illegal recruiter. Nabiktima sila. Dah, naging po isang umangwa daw.
siya ko magpamagi na to naman. Mao na nato mga problema. Sulbaro gina nato kay Loy kay mangod to sa gawas. Ginigyo day makontak ang iyang cellphone. Saon may nato ni? Mga itagtabang ani. Chi! Jo! Di na makontak mo manghod.